What's up mga madamski, mga busingski, what's up? Ha? Raw. Ang tagbuang ano yung kulira. I'm back. Asa dapit? Ulo kita. And dito na to dugayan. Pag like, share, subscribe, comment kay Librera, mag-subscribe o mag-comment. O dili ka gusto, edi bahala ka. Raw vlog. Wala po kita. Ano na, paigda. Uy, pagpirong bay. Mata ko. Di ba kumulungon ka kay di ka makapan. Yung kanina daw muli yung mo. Yawa lagi kayo, ano gusto. Pag po yung kay gabasa mo yung Bible sa una, yung mga to, kadastres sa to. Karon de. Dili na. Tulog po ko. Tulog. Daritso basa mo kakapoy ni daritso. Nakatuid sak, ni tindog do ko ba tindog yung ngis ko ba. Di ako matulog. Pa-brain ako sa dorm na po, nabali ko bitaw ng balay. Yo, ora di balik. Ano, nabali. Pang. Tunay na. Tunay. Nabali. Tunay jud. Orom ka, naorom ka? Nabali ang balay. Naorom na ka. Lisod sa mabali yung balay, wag yung Abi daw nangisa ka ya lagi orom. Kutsada ni Castorya guys. Mo gitu. Gani. Ana, matulog na ko. Pagtulog na anak, iurong na day ko at yun. Yo, dili ra ko. Mugay kikapi ko, nitindog ko ba nitindog. Anak sa pulutan. Sus ko, anak sa pulutan. Pang, di bali ang pang. Bali. Wow, hawid ko ni hawid. Hawid ko ni Igda, hawid ko eh. Igda, bangi ko. Mata din mo. Motong ulo. Dawi. Motong, yun mo. Wala ni ko ni mama. Naman ko sa kwarto lain. Basta urumon ka, magampo. Magampo kay ka. Kada gabi ko urumon ba, basta di ko kakatulog. Yawa kay ngurong yawa. Dagan kay action yawa. Gyad, ni urom ko bay. Grabe kay bay. Urom ko. Dagan kay sa patik nga Ginoo bay. Napay verse, napay 34, napay praying, nya gusto kay mamalikas. Ha? Tulog ko na urom ko. Kira. Oh, tulog na ko. Oh, mata ko. Ato di ko tapustahan ngayon. Di bali. Buhin tayo. Tulog na ko. Lord. Bakit ko Lord? Marinto na yun, marinto. Tumoy. Vlog ka. Ikaw na. Samyang, Motherfucker. Bebe. Wali bro, kita bangay kung kwan bro. So we are back again, guys. Hold up. Tanaw. Bebe. Samyang niya. Layawa, malubong. Kuasa bro. Si Simon iba video. Oh, boy. Ito yung paintro. You're my pangat, hey. I'm looking for another. Ikaw lang baby girl, ay sapat na. Kahit Sige daw, magulungay. halaga. You're my pangat, di manicure na ikaw lang din ang umasyay. Kung ikaw ang nagkita sa iyong kamatay sa Mo sana. So karon guys, among buhaton guys kay mukhaon kay pansit kanton nga samyang. Lima ka extra big. Baka naman. Sponsor. Bango. Baka naman, extra big. Samyang lagi na. Samyang. Baka naman samyang. Sa. Hay nako. Yan tayo eh. Silang vlog lumutut. Ano naman dia dara sila mo? Bro. Muraga ako tagkuan niya wa. Si Rin. Sorry. No problem. Halang kayo. Alam kayo ang samyang. Let's Coffee.
Sa video guys, gamay rin siya tanawon guys. Pero sa personal lagi magkahilak-hilak gid na guys. Gamay ni, gamay. Sa personal. Time check. 1. Alauna. Soras boy. 8:22. Atem, sir. 1:50 na sa kadlawon. Kuha niya siya. Over midnight snack. Midnight snack na siya, pero maabtan nun yan yung buntag hurot. Di, pamahaw na niyon niya. Katawa! Ando. Yaway mo rin na imunin na ni Bugkuan mo. Yaway mo ko rin ato na. Imunin. Macau. Sponsor Macau. Macau niya naman. Dagan ngayon Macau. Happy Independence Day, day! Manay? Manay? Buhok. Kuan man? Ako sa kabalo ka nung sanot na nag-isip. Independence Day, kaganiya man ang Independence Day. Yun yan mo, may pag-alawon na di. Yung Independence Day, yapon. Nabi ka, Lucy man ba siyan? Ano mo pag-buot? Happy anniversary dyan. Pwede ka na to na ibutang nga. I-vlog na to na itong kuan. Independence Day. Pizza unsi karon guys. So, mansari na mo ugma. Ulat may sa oras. Alas 12 pa. Oh, alas 12. Yawa mo. Sa mo mga uyab diya. Uy. Wala may gainom ha. Kaon na may. Kanya sa katong mga gairo-iro sa mga uyab diya. Uy. Kita lang taga-buanga ka. Oh, isa ibig sa mo. Joke lang. Joke lang. Mapangka me. Uy, ay ba? Wala eh. Eh, pamahal ka boy. Yan, sa boy. Wala yung pamalik. Iyabi ako doon na po nito ni Balik. Uy, ako itong inabay nito. Tao na ako ha. Nawagan nila. Nanda mo yun? Sawan? Kasi may tabo karon. So, karon. Dili na mo siya maurot. Maurot ba yun? Unya, amo sa ni padaplin kay pasulod na mo among cleaner kay nagtagak man ni pasulod na mo sige. Comment mo ba yun sa among cleaner? Kung matagaan na mo juice na vape. Amon to. Juice nga babe? Kani, Zonrox, limited edition na dire sa team Third floor. Team third floor. Buang mo. Sige na do. Dara. Nawa. Sige na. Ay mga bilin-bilin guys. Mga tagak-tagak sa mga bungi. Sige na. Ang tagal naman. Putang. Ayaw pag singgit-singgit boy. Ah, wala pa. Ang tagal naman. Putang ina. Nawala ang dali. Sulod siguro kay Gausi daw. Tara. Ali, sulod. Sulod, di na sumusunod. Tingnan na siya, ali. Pasulod, li ko. Ay, Sulod. Sulod. Ay, scripted ka. Oo, ayaw na. Daraw. Ay, mo gawas. Ay, sa man ni pasudlon. Di mo napansin nun. Mugara mo napansin nun. Oo, ikaw na dara. Cleaner. Wah? Di ba? Di ba? Di ba? Okay na. Cleaners namin yan. O, napa. Wala mong ganda mga cleaners karon. Shout out Ay. to CJ. Cookie. Christian. Kawatan. Apo. Kana mo na ron? Kana ba? Yun sa mga mo boy. Hindi mo ka umuuna ako. Cleaner yan. Diba? Clean as pack. So putang upload yan. Ano na? Putang inang upload yan. Tignan mo, 1.69. Putang inang iro yan. Putang ina ka. Na ano gi uya putang inang iro ka?
Uy, yawa ka na ero makita. Sila, lubat. Gado. Lubat, lubat. Tanawa lagi. Amon to akong idunggab guard. Hindi mo. Di, dunggab dagam sa kamera. Bebe, action sa pagdunggab eh. Di, first. Pagkita lugar. Uy, boy, ikaw nang labot sa katungkuan mo. Yo, boy. What the boy? Yawa. Hold up. Hold up. Yawa lagi. Tingog pan. So, lubat ng camera. Tiwasan na nato ko ng sabay. Ito ya tarong bread. Sige na, bye-bye. Usog na siya. Mawala mo din ako. Lupad ko. Tanaw ako yung mag-edit. Mystery ka na. Woo! Oh? May ka be? So! Kamu lang Ano yaw? Kamu lang mo ba ibang taon pagkulata sa mga kwan boy, sa mga kiro. Yawa na mga boy. Kita kaya tato boy. Kaya tato boy. Tigers ni boy, tigers tapos flowers. Tigers kay paakon tapos flowers para mamatay na ka. Yawa ka. Inuha ka, buhanga ka. Kita lang daga. Sa ngalan na to boy, suma. Ay lang ka. Oh, taga. Taga. Kita lang na mo boy, tanawa lagi boy. Nawa boy. Parang na boy.